Jeremias 36. Sa ikaapat nga tuig nga si Joachim nga anak ni Josias naghari sa Juda, ang Ginoo misulti kanako. Pagkuhag sulatanan nga linukot og isulat ang tanang butang nga gisulti ko kanimo batok sa Israel ug sa Juda ug sa tanang kanasuran sukad gayud sa unang higayon nga nakisulti ako kanimo sa dihang si Josias pa maoy naghari og hangtod karon. Sa ingon, basin pag maminaw ang katawhan sa Juda bahin sa tanang kadaot, nga buot kong hiagom kanila o muhunong na sila sa daotan nilang pagkinabuhi aron pasiluon ko sila sa tanan nilang pagkadaotan o kasalanan. Busa gitawag ko si Baruk nga anak ni Nerias o gidiktahan ko siya sa tanan nga gisulti sa Ginoo kanako. Busa gisulat ni Baruk ang tanan diha sa linukot nga sulatanan. Unya giingnan ko si Baruk. Gidid-ana ako sa pagsulod sa templo. Apan buot kong moadto kadidto sa sunod nga higayon nga magpuasa ang katawhan o basahag kusog ang imong gisulat aron makabati sila sa tanan nga gisulti sa Ginoo kanako nga akong gidiktar kanimo. Basaha kini sa dapit diin ang tanan gayud makabati kanimo lakip ang katawhan sa Juda nga motambong gikan sa mga kalungsuran nila basin pag mudangop sila sa Ginoo ug mobiya sa ilang daotang pagkinabuhi gumikan sa pasilian sa Ginoo nga pahamtangan sila sa iyang makalilisa nga kasuko o kapungot. Busa gibasa ni Baruk didto sa templo ang mga pulong sa Ginoo sumala gayud sa gisugo ko kaniya. Unya sa ikasiyam nga bulan sa ikalimang tuig sa paghari ni Joachim sa Juda, ang katawhan nagpuasa aron kaluy-an sila sa Ginoo. Gihimo kini sa tanan nga nagpuyo sa Jerusalem ug sa tanan nga miadto sa Jerusalem gikan sa mga kalungsuran sa Juda. Unya samtang namati ang katawhan, gibasa ni Baruk ang tanan niyang gisulat sumala sa giingon ko kaniya. Gibasa niya kini didto sa templo sa lawak sa anak ni Safan nga si Gemarias ang sekretaryo sa hari. Ang maong lawak didto mahimutang sa hawanan sa itaas nga gangaan nga ginganlag bag-ong pultahan sa templo. Si Mikaiyas nga anak ni Gemarias ug apo ni Safan nakadungog sa pagbasa ni Baruk sa gisulti sa Ginoo. Miadto siya sa palasyo sa hari ngadto sa lawak sa sekretaryo sa hari diin nagtigom ang mga opisyal. Si Elisama nga sekretaryo sa hari, si Delaiyas nga anak ni Simaiyas, si Elnatan nga anak ni Akbor, si Gemarias nga anak ni Safan, si Sedekias nga anak ni Ananias ug ang uban pang mga opisyal. O gisugilo ni Mikaiyas ang tanan nga iyang nadungog nga mensahe sa Ginoo nga gibasa ni Baruk ngadto sa katawhan. Unya ang mga opisyal nagsugo kang Jehudi aron sa pagsulti kang Baruk nga iyang dad-on ngadto sa mga opisyal ang basahon nga iyang gibasa sa katawhan. Busa gidala ni Baruk ang basahon ngadto sa mga opisyal. Gipalingkod nila si Baruk ug giingnan, basahi kami ni anang basahona. Busa gibasa kini ni Baruk. Og human niya kini basaha, nagtinan-away ang mga opisyal og nangahadlok og miingon sila kang Baruk. Kinahanglan nga balitaan namo niini ang hari. Unya nangutana sila kaniya. Suginli kami nganong nakahimo ka pagsulat ni ining tanan.
gidiktahan ka ba ni Jeremias? Mitubag si Baruk. Si Jeremias ang nagdiktar kanako niining tanan ug igo lamang akong nagsulat niini. Unya giingnan nila siya. Kinahanglan nga ikaw o si Jeremias manago ug ayaw pagpahibalo kang bisan kinsa kung asa kamo magtago. Gibutang sa mga opisyal ang basahon nga linukot didto sa lawak ni Elisama nga sekretaryo sa hari ug miadto sila sa palasyo sa hari ug gisuginlan nila sa tanan ang hari. Unya gipakuha sa hari kang Jehude ang basahon ug iyang gikuha kini gikan sa lawak ni Elisama ug gibasa ngadto sa hari ug sa mga opisyal nga nagtindog libot kaniya. Tingtugnaw kadto ug ang hari dito sa palasyo nga iyang puy-anan kun tingtugnaw ug naglingkod siya duol sa kalayo. Inikahuman ni Jehude ug basa ug 3 o 4 katudling abison kini sa hari pinaagi sa kutsilyo ug iitsa ngadto sa kalayo. Iya kining gianam-anam pag-abis o giitsa sa kalayo hangtod nga nahurot ug kasunog ang basahon. Apan ang hari ug ang opisyal nga nakadungog sa gibasa wala gayud magpakitag bisan jutay na lang nga kahadlok o paghinulsol sa ilang mga sala. Bisan og si Elnatan, si Delaías og si Gemarias mihangyo sa hari nga dili unta sunugon ang basahon. Wala sila tagda sa hari. Unya gimanduan niya si Prinsipe Jerahmeel, si Siraias nga anak ni Asriel, o si Selemias nga anak ni Abduel, sa pagdakop kanako og kang Baruk nga akong sekretaryo, apan gitaguan kami sa Ginoo. Human sunuga sa hari ang basahon nga gidikta ko kang Baruk, gisugo ako sa Ginoo sa pagkuhag laing papel nga linukot aron isulat ko pag-usab ang tanan nga nahisulat sa basahon nga gisunog ni Hari Joaquim. Gisugo ako sa Ginoo sa pagsulti kang Hari Joaquim. Gisunog mo ang basahon ug nangutana kangano nga si Jeremias nagsulat nga ang hari sa Babylonia manhi aron laglagon niya kining nasura ug pamatyon niya ang katawhan ingon man ang mga kahayupan. Busa ako ang Ginoo nag-ingon kanimo. Hari Joaquim, wala gayoy kaliwat nimo nga mahimong hari. Ang imong patay nga lawas ilabay ngadto sa dapit giinwalay maka sa lipod ni ini gikan sa init sa adlaw ug sa tunog sa gabii. Silutan ko ikaw ug ang imong mga kaliwat lakip, ang imong mga opisyal tungod sa mga sala nga gibuhat ninyo. Ikaw ug ang mga lumulupyo sa Jerusalem ug sa Juda, wala gayud manumbaling sa akong mga pasidaan, busa ipahamtang ko kaninyo ang mga katalagman nga akong gisaad. Unya nagkuha ako og laing linukot nga sulatanan ug gihatag ko kini sa akong sekretaryo nga si Baruk, ug gisulat ni Baruk ang tanan nga gidiktar ko kaniya. Gisulat niya ang tanan nga nahisulat didto sa unang basahon nga gisunog ni Hari Joaquim. O sa may samang mga butang nga gidugang ko, nagpasulat kang Baruk.